Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Nadagit ni mga sundao sila sa dulaw sini Andoy. Saom na ko nga maluwas na ko sila. Kinahanglan na mangita og pagi. Nga maluwas na ko sila. Kay leading man gud ko. Ayaw! Ayaw ko balingan ninyo, oy, taon. Di ko isda, taon ko. Leading man taon ko. Yapan ko. Salamat nga ilupad na palayo ang uwak. Almo, Di kay, okay na ko. maayo kan mao ka na. Uy, naunsam nang ito'y. Nagsige mo nagbayid di mo. Nakagusto siya nako. Og, murid, mitando siya kanina nako. Ha? Sigurado ka nga mitando ni mo ka ng puting ito'y? Ambot lang, basi na timing lang nga. Nangutana ko niya, unya, mura siya gitando. Unya, unsa nang tayo ni? Kinahanglan mo pa dayon na tas unahan. Pero, wa na ka tayo masugatang dakong bitin sa unahan? Makita na nato ang palibot. Kaya wa na may gabon. Mga kakahuyan na ka ng naas unahan. Oh, Onsa man, makalahot na yung nakaspaglakaw? Mikay. Madadahan ng sakit. Sige, dali, gunit lang nako. Salamat kay. Tana, Uy, puti? Nga naman, ganun ka mo na mo. Sunod lang na mo, ha? Buhitaan ko ninyo, oy! Yung iputos ako! Ay, kung ibintay, kinalipas ako! Saan naman tao ni... Kaluos akong apo, Andoy, oy! Gibitay man na siya samtang gisod sa pukot! Ay, maluhit ako! Buhitaan Ano mataw ilaban ng giingon anda ang akong apo? Mao na gitingali nga atong katapusan. Sa akin ng tanan ni Nikay. Nga nagutaw nakasulti man kay nga sa nininikay. Kay iya matagibelen. Naniguro man na siya iya. Tuan na tingali ron sa palasyo si Nikay ay nagkaon-kaon na ron sa glame. Hoy, lulay kay. Ayan nagbasula pas ni kay. Sa risin ako. Kay wa sa mamugos nga buwan na lang tani ni kay sa ilang lakaw. Dangat! Sa yun ng Nikay nga nadapanta. Ay sa di si mong apo. Kay nagsaba-saba siya niya. O sama ka! Magpabugno ka na ako, Andoy. Ay, suwayit pugno. Oo. Tiguang na raba ka, ha? Alam mo kung ka din sa tangkal kung maigo ka sa akong tamparos. Manamparos ba kong tiguang? Ay! Nga, Ikaw mo pag-away diha! Natas crisis! Sa naman taon mo nalano yan, oy! May mo pag-away diha! ay, utro ka sa leading man makaka. Anong nagbitay magkadas poko, tamura magkagbaong nadakpan. Sa mga naingana naman, leading man. Maglisod-lisod yun ha! Saan ka? Ay, pulpul kayo. Uy, ayaw nga ni Polpol ng akong apo, ha? Ikay Polpol, sukat pa sa sinugdanan. Uy, unsay ako pulpul. Patnamparos na ka. Sige, tapalas. Ano? Di mo mangunong niya, kaya ako'y taparo sa inyo ha! Eh, Taparusan na naon mo! Tawa man ka! Leading man makaka nga pulpul. Wala na sila, Oy, ay! Unsa man ni kakahuyan na? Wa may lihok? bitaw na. Ugway mananap nga imong makita. Way langgam, way alibangbang. Almo, Oh. muna man og dunay sayop ning dapitas kakahuyan. Ha? Mugbo kayo mga kahoy. Tanawa,
Makita na to ang atop sa palasyo din eh. Oh, doon lang ta sa palasyo ni kay. Oh, puti? Oh, Nganong mihunong ka? la. Ni atras man siya ni kay. Murig doon na siya gustong ipasabot na to. Oh, Puti? Ngano, nahadlo ka ng kakahuyan? Oh, mura siya biyang mo. Puti, asa ka paingon? ni kay, nisuot siya sa kasagputan. Tanawan ni kay eh. Puti! Sagbot kayo diha! Mas maayo nga rita mo agi diri sa awan nga kakahuyan! Oh, gusto ka nga anha ta mo agi diha? Ni kay, basin usa sa mga hinaanib sa daotang bruha ka ng itoy. Puti! Mas lisod nga agian ka ng moong kasagbutan! Dali! Arita agi sa ilawos kakahuyan nga hawan kaayo! Dali! Uy, ni kay tanawang itoy eh. Gibira sa itoy ang sid-sid sa imong sinina. Ari kita niya paagion sa kasagbutan, Elmo. Pero, ni kay, kung doon bitin nga naa diha, di ta makakita tungod kay labong kayo ang mga sagbot nga kutob sa hawa ko. Puti, ari lang ta agi sa ilawos kakahuyan. Kay hawan kaayo, sige na. Ayaw pagtuwa ng gusto sa itoy. Dali na ni kay, arita sa hawan mo agi. Gipagot ni sa Elmo. Puti, ang anong dili man kamo agi sa ilawom anang kakahuyan. Ni kay, dali na! Pupadayo na ta sa unahan, dali na! Elmo! Ayaw paglihok! Ha? Nga naman ni kay? Milihok na mga dahon sa kahoy sa ibabaw nga naakas tungod sa mga kahoy! Ha? Balik dere! Balik! Naon sa mga ni kay? Ano pamalikon mo kundi mo diha? Ang ibabaw sa kakahuyan! Dagagbitin! Ah! Ah! Balik dere sa gawas kakahuyan, Elmo! Balik! Ah! Hoy! Pagdali, Elmo! Dagan! Ah! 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 Nausa na nagkakahuyan! Namungingi masabitin ng iyong mga dahon! Mauday nga dilikid mo agyang ito'y diha! Dagan bitin ang ibabaw sa kakahuyan! Tuanas kasagbutan ng ito'y, Elmo! Dali! Siya nga tong sugdon! Pagdali! Dali! Ah! Aray, mga sir. Kuha na yung taon na diri sa ilawang sa pukot, sir. Ngayong gisudlan ako. Sakit na akong lawas. Nalukot na taon kong mayo diri, sir. Hoy! Mga bungol mo! Ayalaw grasa akong duol, sir. Kaya murag, mura mo ikaw pateng laga. Bawa sa baban mo, sir. Sir. Di ba sa bato ay mayo nang may baw ka nga ako'y liding manin ha. Og ako ang akong liding lidi tuas pikas bahin. Og dunay gahom akong liding lidi ha. Buwa. Gabihan ni mo ba, sir? Kasi kinaon mo, sir. Ha? Recycle lang kinaon mo, sir. Kung magbugawas ka, gugaw, imuros ng kanon. Ano na hunong mo na sila? Ako'y nakapahunong sa leader sa mga kaning mga sundao, lola. Leading manggod ko. Sa di ay. Ay, darungan ang istorya to ha. Kaya tingalig, ay, pamutlan ko ng imong kalaki ha. Ayaw ka bala ka, noy. Leading man ko. Ako'y magnegosyasyon. Kasi maganda ka man. Sorry, lola. Ako'y magnegosasyon ining ilang leader, ha? Bawa. Pagawas sa una ko niyo yung kaning inyong butangan ako, kaning pukot ang tangan eh. Kay sultihan ta ka? Uy! Usa maron? Wala! Mga tumpeta, mga ron! Tumpeta! Oy, halandong pango sa mga sundaong mga way kaligo! Mga baho kay mga baba! Ano may padayo mata? Gusto maka mo may baho sa gahom sa kunikay, ha? Ay, ako manababa ni mo tuto. Oh. Makamot ko sa gahom ni Nikay. Ay, magkabantay na naman sila nga kamahanan sa Nikay. Kawa, gini may utok, uy! Si may utok. Uy, hala! Sam na!
Unsa man ron? Tingog man ron sa trumpeta. Doon lang kita sa palasyo, Elmo. Tanawa sa unahan. Palasyo na ka na. Tuod di kay. Miabot ata sa palasyo nga mo'y atong tuyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!